Tungod sa sagunso pag-ulan sa Makilala, Cotabato, dunay natala nga mga landslide sa managlahing lugar sa lungsod. Hinungdan nga nawad-an og supply sa tubig ang 15,000 ka konsumante sa Metro Kidapawan Water District dihang naapektuhan ang Ilian Spring nga tinubdan sa ilang tubig. Ani report. Mao kini ang epekto sa landslide Martes sa buntag nga nahitabo sa Ilian Springs sa Barangay Buhay sa Makilala, Cotabato tungod sa way puas nga pag-ulan. Ang maong lugar ang tinubdan sa tubig sa Metro Kidapawan Water District apat tungod sa landslide nangaguba ang ilang pipelines. Matod sa MKWD, halos na pulo ka ektaryang watershed ang nahugno o anaa sa 450 ka metro sa pipelines ang nadanyos. Human sa itabo, kapin 15,000 o katunga sa mga konsumante sa MKWD ang nawad-an og supply sa tubig. Lakip ang mga anaa sa Indangan, Manungol, Nuangan, Sandawa Homes sa poblasyon, Paco ug Balindog sa Kidapawan City ug Saging, Libertad, Concepcion ug poblasyon sa Makilala. Hinuon adlaw Miyerkules, nabalik na ang serbisyo sa tubig sa kapin 12,000 ka mga konsumante. Sa karon dunay libreng water station sa mga apektadong lugar sa Makilala, samtang 24 oras ang pagrasyon og tubig sa mga water trucks sa Kidapawan City. Gawas sa Barangay Buhay, duna say landslide sa Barangay Batasan. Giling nagpahigayon og clearing operation ang kasundaluhan og MDRRMO sa kasapaan ug kadalanan sa barangay Martes sa buntag. Pipila ka residente ang natanggong human nalapawan na ang kadalanan sa pagsaka sa lebel sa tubig sa sapa. Gilimpyuhan sa bangkalsada kung asa nagbabag ang mga nangatagak nga yuta. Samtang mausab kini ang pagkaguro sa tubig sa Malasila River sa Makilala Martes sa buntag. Kini tungod sa padayong pag-ulan nga may resulta usab sa landslide sa Makilala Davao Road sa Barangay Kisante nga gilaing giaksyonan sa kasundaluhan og MDRRMO. Sumala sa pag-asa, padayong gihapon ang mga pag-ulan sa Mindanao nga epekto sa duha ka low pressure area. Kung asa kaganinang buntag, ang usa anaa na sa sulod sa Philippine Area of Responsibility ug anaa sa Hinatuan Surigao del Sur, samtang ang laing usa anaa sa East of Visayas sa gawas pa sa nasud. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.